Laing hugna sa medical dental outreach ang gidala sa Agusan del Norte Provincial Government ngadto sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Carmen kaganyang buntag Hulyo 6 nga kabahin sa 74th araw ng Carmen. Subay sa report, kapindus mil ka mga individual ang nakabenepisyo sa libreng medical nga serbisyo sama sa ibot sa ngipon, consultation ug COVID-19 vaccination. Duna say gipanghatag nga eyeglasses, mga tambal, wheelchair ug crutches, apil na ang blood donation. Gawas sa mga residente sa Barangay Poblasyon, nakapahimulusab sa gidalit nga serbisyo ang pipila ka mga individual sa Barangay Rojales ug Tagkatong. Ang selebrasyon gitambungan sa probinsyal nga gobyerno sa pagpanguna ni Governor Maria Angelica Rusdel Amante ug LGU Carmen sa pagpanguna ni Municipal Mayor Ramon Calo. Miduyog usab sa aktibidad ang ubang opisyal sa probinsyal nga gobyerno, taga 23rd Infantry Battalion, Municipal Sangguniang Bayan members, Red Cross volunteers ug pipila ka mga empleyado sa Kapitolyo ug LGU Carmen. Dunay report nga maghimo usab og susama niining aktibidad sa ubang barangay sa Carmen sa mosunod nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.